So ning kalibutan na, gikalawaan at ang daan sa tong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa tong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi dining akong suwat suliran. Tawagan ako ninyo sa pangan nga M. 38 anyos, single, ug taga Hinatilan, Cebu. Di ko makakatkat. Ay, ako lang kat-kat, ikitig sao. Bitaw, kami nalikat-kat, Binuang. Ikaw na hinong babae ang katkat. Lo, gibang-an ako ay. Hingat-kat na ako, Bisag lumba patag sa kaglubi. Bitaw, kusog yung kat-kat si Kristinoy. Lagi. Pero ako may laki. Sakit magunta ng tiil ni mo. Maong kami nalikat-kat. Ikaw na tigsaw. Kuan. Kapuya yun yung tao nga way gusto ba? Daggan o katarungan. Killjoy kayo. Atin, kita na ni mga gamito na. Hoy, M, bantay bitaw mga ayo ka na mo, ha? Sige na lang, oy. Kuyog na lang ko. Bantay! Yan ako'y kuha! Sawa! Yan natin. Nasawa na nako. M, yasa ko na puha. Sawa, ha? Nasawa na nako, bong. Good. Ay, lagkos nga paglabay, oy. Wala man siya glabay bato. Masayang ginang ibukuha kung di na ako masaw. Bungka gina. Yan na sila inam, Sawa! Ay, ho! Diyan natin. Di na sabay. Tayo sabay. Kasakit sa ko mata. Agay. Ano ka bay? Hala, may pagkapusa sa hinog ng kay Mito sa pikas mata ni Embong, Ikaw mato'y naglabay ang tugod. Bayin, wala din mo masaw. Sabi niya. Inati ka nga. Hinaya lang. Ikusog gini mo sa paglabay. Sakitas ko mata, eh. Di naman ko magkakita. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Grabe kasakit sa akong mata. Nga diri mapusa gid sa akong mata ang hinog nga kay Mito. Nga giit sa akong amigo. Di gud ako sa mabuka dayon. Ug halos wa ko makakita. Paglabay og pila ka minutos, naulian ako gamay. Gibaliwa lang to nako kay medyo na okay raman ang akong mata. Diadto pa tong 2012 na hitabo. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig. Misakit na sa balik ang akong mata. Ugo niya. Sakit ang imong mata? O lagi ma. Dili ka nito mo di atong nalabayan ni kay Mito. Oy, di ko mutuoan na, Kadugay na adto. Ing nahinuon nga sa pagsige na nimo gamit ang imong cellphone. Ma, Okay, dili. Grabe sad kay ka makapamuwaw sa gigpikat-pikat ang cellphone, oy. Pero may kalang kuwang stog, ana. Na, dugay pag yung kang mumata. Og dili na ka makapamahaw.
Kapistik ra imong imnon inigmata. Aw di mapas mo ang labas nimo ana. Nya, mata day mo sakit eh. Sa sinelpon, usasad na, mao na nakaingon. Usahay, malimtan pangkaon, kay sigig tuplok ang cellphone. Na, basta dili na nimo undangang bisyuhan nimo mabuta kagyud. Mamo sa day. May tambal pala si Pondia. Baywag? Na, ambot lang ka ha kung naaba ka si mama na. Wali ka mangayo si mama. Ah, ganahan pa kang mangayo ah. Palaban ganita niya kay sakit na sa niya akong mata. Yaw-yaw ang hinoon ko. Wala lang ko masulti sa uban pa mga gibati na ako. Sa mo tagog kasabaan na to. Unsa mo nagibati nimo ha? Gawas din akong mata nga magluha sa kasakit ba. Paningitol kong bugnaw. Nya mo ikanang ikaon. Lood king ako ginhawan. Magsige kong pangluha. Nya mura kong kasukaon ba. Suwaw kay ngitan na og hayag. Pingot pagiking akong ilong. Sus, si mama unta nimo imong gisultian ana. Lain na sa lagi ko ron bay. Di na ko ganag saba. Nya saba magismamagod. Maglagot ko. Unsa? Pero duda mo ko na imong gibati, bay nga pas mo na. O, unsa? Pas mo? Nagatrabaho na unta ko. Apan usahay, way ka na itrabaho nini akong gibati. Kay usahay, musugmat manggod siya. Ang ako mga pangutana, maokin mo sunod. Unang pangutana. Magsigi og sakit ang akong mata karon. Tungod ba ninyo atong 2012 nga naigo sa hinuga kay mito ang akong mata? May nadaot kang nerve sa akong mata? Ikaduhang pangutana. Hilig sa kumugamit og cellphone o tagdugay ko matuog. Mausab ka kini ang hinungdan sa pagsigi og sakit sa akong mata? Ikatulong pangutana. Usahay sab malimot ko og kaon sa hustong oras. May usahay gani nga kausaragid ko makakaon sa usa ka adlaw. O moinom lang kog kapistik. Pas mo na sab ka ni? Ikaw pa to katapusan. Kung pas mo man ni, okay lang ka ni nga tuuban? O kinahanglan magid nga moadto kog doktor? Kung mo sakit, okay lang ba nga magtumar lang ko permi og mipinamik? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, M. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Anen sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usam nako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usam nako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dirba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Biling Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is what is meant for you will not pass you by. Unsay para nimo imo gyud. Kung dili para imo, so usaha mo abli ang pultahan nya di maabli. You try to look around nearby. Kinay pultahan nga sayon ablihon para nimo. So dili tam kumparar sa uban. Kanya-kanya tag diskarte ning kinabuya. Di man ta pa pitaka bay. Na kay millions na sa ko'y kwarta pero dili lang millions pero enough sa akong panginahanglan. Okay? Nga atong magtatampo karong adlaw si M. M raman iyang gibutang sa kaning M, no? 38 years old, single, taga Hinatilan, Cebu. May tungkol sa problema sa iyang mata ba to? Yung mga bati ang tos kasama. Kaya may mga taga Hinatilan, mga kaburnay, isa to yung among gisutingan dito baliste nalimot ko dito sa bukid sa Hinatilan. Parinti nila ni
Derek, nalimot ko sa apelyido. Sorry kaya, di na ko di na ko kay namdam. Anyway, salamat kayo sa inyong pag-abi-abi namo diya sa kining hinatilan ba to or sa basta diyan dapita sa hinatilan, ha? Mayo po paminaw na lang day, no, mga taga Barili, mga Linda Ulindag, mga kuan, mga taga Lupa, Servano family, mga taga Pitos, mga Bamunyo family, Larudis ug Ruben, mga apo ni ng Silis Ugberto diya sa Kalindang Karkar nga tagalantawon, mga Alcosiba family na may natog makanta tog usab si Ninya ug si Genevieve, no. Mga ito sila manganta, mga Satori family, mga Tagalantawa, no, Nanay Luz Bastatas, mayong pagpaminaw, mga taga Pinamungahan, Prido Tikay, silingan ni Winero Surus, mga Ginoo. Naaday dia si Dexter Magaliano, dihan dapita, no? Tito Rindon, Idric Capiral, Richie Franza, Patricio Kuyon Uy ug si Jot, no? Chongbian. Ako mga kauban sa Cebu Maginoo Lions Club. Payong pagpaminaw, okay? So going back to our center, si M. Punto medikal ang problema ni M, no? Unang pangutana, magsigig sakit ang akong mata karon tungod ba ni adtong 2012 nga naigo sa hinog nga kaimito ang akong mata, may nadaot kahang nerve sa akong mata, posible nga may nadaot sa imong mata kay kanang trauma mabitila usahay magkuan ni siya kanang retinal detachment, kanang uban ng mga boxer bitaw maigo ang mata sa suntok, mga kickboxers, mga contact sports, posible madaot ang mata. So kung naigo og kaimito, bugat pa yung kaimito, labi dako-dako nga kaimito. Naigo ang imong mata. Ako naigo akong mata sa una, siatom, pero wala man po dinon ko mabuta, pero samad. Sa kilid ra wagi sa sud. So posible nga naay nadaot nga nerves. Doon mo nga to ni Dr. Edward Tan or ni Dr. Jojo Aquino. Edward Tan na sa maternity hospital yang kuan dapit dool sa Vicente Soto, o si Jojo Aquino na si Cebu Velez o sa Perpetual Socor, no? Kompleto ni sila mga kahimanan diya, na sila mga microscope o mga magnifying glasses nga musuta kung unsabay na damage diya sa imong mata, o di know what to do in case na damage, no? Okay, sunod nga pangutana. Hilig sab ko gamit og cellphone og tagdugay matulog. Mao sab kaha ni hinungdan sa pagsigig sakit sa akong mata. O ma-eye strain ka ng sigig cellphone, no? In fact, usa sa mga hinungdan aning mga bangungot o kanang mga mamatay lang matulog, kanang magduog og cellphone. Nabay anay radiation, I'll tell you, no? Kanang mag-on ang TV hantod magbuntag, maglimot kag off, dili na maayo, ha? So, naanay i-emit nga radiation ang atong cellphone nga 24/7 na lang naa sa pirming atong kuan. Ba na natural nga limit ang atong vision, no? Kinahanglan po ta og ma-refresh, ma-rejuvenated ang atong mata, makapahulay, no? Na dili lang kay pirmi lang na nagtutok og whatever nga imong gitutukan sa computer or mga unsa naman lang diha, no? So naay mga glasses ron nga gina-advertise nila, ganang gitawag lang polarized glasses, no? Kan prevent ang mga ingon anang sobrang ko labi nagdiya ka sa gawas, tutok ka ng sunlight nga kuan kayo, so maka-minus ni siya sa inonta damage sa imong mata, no? 20-20-20 rule, no? Mulingkod ka og 20 meters from a distance nga imong tutukan, nya mga 20 seconds pod nga imong kuan imong mata, dili na kay magsigi ka og tutok sa imong cellphone or sa imong computer, ha? Nabi po na siya psychological effect. Ay kung ang radiation magod, maana siya inunta effect. Makakuha ni siya eye tension, uban niya makakusog headache, ma-eye strain ka, ha? So limit do po kay mingon nga ayon na gamit og inunta gadget, no? Limit lang. Dili na po magbuntag, magdulog ka ng imong cellphone. Ikatulong pangutana, usahay sa malimot ko og kaon sa hustong oras.
kay usahay nga kausar ra gyud ko makakaon sa usa ka adlaw og kape steak ray akong imnon pasmon masab kani posible in fairness kuan ka ng bitaw na mga komedya lang ko ha. No offense to the mga Ilonggo. Say ko may komedyar ko ta. Dito serious kayo. Yung nga yung bugay li. Yung nga to sa amon to kada bagting kaon. Dayong Cebuano. Day mugiro lang ka nganong daot malagi ka. Yung sa syalan ba di ko daot nga sa amon isa ka adlaw ka isa mo lang bagting. So pareha ni nimo 1 day 1 8 lang ka. Katulo ta mo kaon sa kadlaw dili kay bisag duha kay maayong sudan kaon lang yun natay protein, carbohydrates, mo unsa pa madlang minerals nga kinanglan sa proper functioning sa atong lawas. Di kay kausar ka mo kaon. Posible pang mahitabo nimo mo-develop kag ulcer, no? Kay mugaling ba yan ang atong tiyan sumusugot na og sa dili. Dito mingon ayo sa glihok ron kay wag gikaon. Sige naglihok, nya unsa may tabo magsige ni siya galing nya way sod. Kay wa ka mukaon, magasgas anto nang magka-bleeding kada sa sod, mo-develop kag gastric ulcer or gastric problem. Alright, sunod nga pangutana. Kung pas mo man okay lang kaha ni nga og tuuban o kinanglan bagyod ng ato usay tuuban ka ng pasuhan mo man po tuuban pasuhan kung sakit lang ang mugtumar lang kog pirmi og mefenamic acid. Kaya mefenamic acid is non-opioid analgesic, no? Parehanig paracetamol, ibuprofen, or acetaminophen. But kung ang imong problema, nagka-ulcer na ka diha, di madag mefenamic acid, oy. Mawa ang sakit, pero mabalik na gihapon. So, wakoy ka komentaryo ng tuuban, pero kung ang pagsuta sa amin, imong ihi, tai, o labi nagma-endoscopy ka, nanay gas-gas imong tiyan, kay di ka pirming mukaon, mga antacid, no? Antacid. So may mga examples ng antacid, daghan, Crimalin, Cremil Ace, Maylanta, mga ako may balan mga antacid or proton pump inhibitor, no? Like sa may mga omeprazole, no? Mo na akong may numduman, no? Mo na ihatag na mo kung naay mga gastric problem, no? Di lang ko mo kumonteryo ng tuuban kay basig na masuko na ko ng mga pet healer or mga doktor diya sa barangay, no? Okay ra, you continue sa inyong naibalaan kay di lang po ko mo komentaryo kay di man na mo ay among gi-estudyuhan sa College of Medicine, no? Alright, so hinaut may nakutlo kang pagtulunan diya sa Hinatilan, Cebu, no? Silingan nila ng Dexter. Lamat ay Dex, bugas ng imong gi-deliver sa balay, ha? Na sigurado na kung nako'y makaon ng susunod ng mga simana. So once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga radio program sa Aramen. Taas katag greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Aramen. Daghang salamat ug maayong adlaw.